karon guys. Kadula siya guys. Ya, kamusta matutong disco? Wala ko ni disco bay. Wala ka disco man, wala ni atod to. Bay, uli ko dito. Tsada kay to. Pero kita atong may disco. Oh. Yan sa. Sada man bay, sadya ba? Dagan kay nanayaw sa. Sa kinsa pati pulis, sayaw po ni pulis pod. Tanod sayaw pod. Pero kataw na ikuan. So na ako dito. Kita ato. Oh. Asa ato. Kasi kita asa ba? Katong gimay din ako ba kita ato asa to. Kanto ko video man. Dili ka to kung gasayaw god. Wala ko kita. Tunay ko yung mga kauban ba. Oh, kita. So lang kuan mga bata. Kataw na yung mga bayi. Wag gikuan kita to may dinay. Mga bayi. Wala ko kita. Kita to mga bayi daw guys. Ya kanos ano to kay disco ani guys. Magsisay. 16 sa Mayo. Adto ta na daw guys kay siguro libre dagway nag-entrance dagay na sa. Kasi. Siguro libre nag-entrance disco ta na guys. Sad ta na guys kana dagan ta guys. Kana makumpleto ang trupa guys.